Mayong adlaw ka natong tanan. Salamat kay ana ka diha karon andam maminaw sa ako ang istorya karon sa imuha. Kini ako ang istorya karon sa imuha is dili ni para sa tanan. Utron ko, dili ni para sa tanan. Kini siya para lang sa mga nakasala na, meaning nakasala sa uban, sa kaugalingon o sa Ginoo. Ug para pod kini sa mga higala nato nga nasad-an sa uban, meaning na ay nabuhat ang ubang tawo sa ilaha nga dili nila ganahan o dili unta angay buhaton sa ilaha. Kanang mga binuhatan nga nag-cause og problem sa ilaha. Busa, kung ikaw tong akong higala nga wala pa nakasala o wala pa nakasala sa imuha, dili ni para sa imuha. Pwede na nimo ni skip o di kaya i-stop diretso. Kay lagi, kining storya dili para sa tanan. Mangutana sa tuod ko, unsa nga sala ang dili angay hatagag pasaylo? Siguro kung pangutano ng uban ani, moingon sila nga dili angayang pasayloon ang mga heinous crimes na ingon nila sama sa pagpatay, sexual abuse or rape o pagpanglupig, even adultery kun pagpanapaw. Napagani guro mo tubag nga depende sa nabuhat nga sala. Depende sa kabugaton. Depende pud nas epekto. Example, pagpatay. Kung wala ta kaila, dili kayo ta mag-uol kumpara nimo anang imong hinigugma ang gipatay. Di ba? Napagani nato mo suporta sa death penalty. Kay lagi, angayang dili pa sa iloon ug angayang patyon ang mga tawo nga nang rape o di ka nipatay og daghang tawo. Pero, what if imuha ng amahan o inahan ang guilty ana? Same ba ka ang imuhang baruganan ana? Now, what if ikaw di ay na? Ngit-ngit imong pananaw, wala na kabalos imong gibuhat, nakurat na lang ka, napatay nimo ang nangaway sa imuha. Kumusta na imong baruganan ana? Ikaw baka mismo moingon nga, sige, patya ko kay nakapatay ko. Kung matanong ta mo utro, unsa nga sala ang dili angayan nga hatagag pagpasaylo? Ang dili pagpasaylo kay makahatag og kasakit, kahimangod, aligot-got, nga mapadulong sa guba nga relasyon, poor nga mental health, o bisan pa man sakit sa panglawas. Ang pagdumot kay makaapekto sa atoa o bisan pa man sa mga tawo nga nakapalibot sa atoa. Muangkon man taw dili, napasakitan na gyud ta sa ubang tawo ug naka-experience na ta nga budhian usab. Natural ra man gyud, di ba? Nga masuko o masakitan kung makabuhat og sala ang ubang tawo sa atoa. Apan ang pagdaladala aning kasuko ug aligot-got kay makalanag o sa English pa can be toxic. Pwede niini konsumuhon ng atuang hunahuna, matakluban ng atuang panghunahuna ug mawala ang kalinaw sa atuang hunahuna ug kasing-kasing. Kabalo ba ka kung unsa ang solusyon aning ingani? Pagpasaylo. Ang pagpasaylo ang yabi aron makalingkawas ta sa kahimangod ug aligot-got, kanang resentment and bitterness. Kini usa ka pagpili nato aron makabuhi sa kasakit ug aron pud makabuhi ang nakasala sa atoa sa mga sala na iyang nabuhat sa atoa. Ang pagpasaylo dili nagpasabot nga kalimtan na dayon ang nabuhat, kay sa tinuod lang imposible man gyud nga malimtan. Pero kini usa sa mga lakang padulong sa pag-ayo ug kagawasan, kumbaga healing and freedom. Sama sa pagpasaylo sa Dios sa atoang mga sala, kita usab dapat magpaabot sa sama nga pagpasaylo ngadto sa uban. Sama na lang sa storya nga makita nato diya sa Lucas kapitulo 23 bersikulo 43. Pakiabli sa inyong Biblia ug uban ta basahon kini. Niingon si Jesus diri sa usa sa mga kriminal nga kasabay niya diha sa panahon nga gilansang siya sa krus. Ana siya, tinuod kining isulti ko kanimo nga karong adlaw ikauban ko ikaw sa paraiso. Inglisyo na to. Today, you will be with me in paradise. Unsa may buot niyang pasabot niini ka? Trivia ta. Sa panahon ni Jesus, ang mga Romano adunay daghang krimen nga masilutan o kamatayon sama sa pagrebelde batok sa Imperyong Romano, pagbudhi o treason, pagpatay, pagpangawat, pagpangilad, o pagkikhilawa sa laing tawo o adultery.
ug ang crucifixion o paglansang sa krus ang brutal nga pamaagi sa pagpatay sa mga makabuhat ani nga krimen. Ginapalisod-lisuran sila ay ilansang sa krus hantod sa mamatay. Sa imong tan-aw, unsa kay krimen ni Jesus? Sa tinud-anay, dili man gyud unta siya guilty sa mga krimen nga punishable by death sa balaod sa mga Romano. Ang official nga kaso sa iya kay blasphemy o sa Binisaya pa pagpasipala. Kay giangkon niya nga siya anak sa Dios o Son of God. Kini siya seryoso kaayo ni nga sala ilalom sa balaod sa mga Hudyo. Mao to nga gikumbinsi sa mga pangulo sa mga Hudyo ang awtoridad sa mga Romano na ipalansang siya sa krus. Karon, unsa puy kaso atong ihang mga kauban nga mga kriminal? Sa tinud-anay wala ko kabalo. Posible usa atong mga giingon nako ganina nga mga krimen. Mga krimen nga punishable by death ilalom sa balaod sa mga Romano. Actually, duha man to sila. Ang usa nagbugal-bugal kang Jesus, nagjaga-jaga. Pero ang usa ka kriminal nga iyang nakasabay, ang opposite ang ibuhat. Gidepensahan siya niini. Kini pong kriminal kay nagpakita sa iyahang pagkamainubsanon diha sa kamulong uban sila sa Ginoo. Minghangyo pa siya nga hinumdumon daw siya kung maghari na daw si Jesus. O gitubag siya ni Jesus. Kini, tinuod kining isulti ko kanimo nga karong adlaw ikauban ko ikaw sa paraiso. Kining paraiso nga pasabot, ginadebatihan gyapon kini sa mga scholar o theologians. Ang uban gatuo nga mao kini ang reward kung naatas presensya sa Dios paghuman mamatay. Ang uban pod gatuo nga paradise daw kini nga matukod sa panahong makabalik si Kristong Jesus. Ang paradise o paradisos sa pinulungang Griego, ang meaning kay large enclosed park or garden. Ug sa konteksto sa Lucas kapitulo 23, versikulo 43, gapasabot kini sa usa ka lugar kapahuwayan o kasadya nga gina-interpret as heaven or place of eternal life. Karon matingala ta ba? Ang usa ka kriminal nga siguradong dako kayo og sala gipasaligan naman noon sa Ginoo og paradise. Iba, dapat katong mga pangulo og kaparian ang pasaligan ani kay sila man ang gituhang gatrabaho sa gipatrabaho sa Dios. Unsa di ay naa aning kriminal nga siya gipasaligan og paradise samtang ang usap kun ang uban wala man gyud. Kabantay kang ang kriminal adunay kabaguhan sa iyang kasing-kasing ug nag-express siya sa iyang pagtuo kang Jesus isip iyang manduluwas bisan pa man sa katapusan sa iyang kinabuhi. Iyang gi-acknowledge ang iyang mga sayop nga buhat ug gi-recognize si Jesus isip Ginoo dala paghangyo nga hinumdumon siya sa panahon nga moabot ang iyang gingharian. Palihog gani basa ang Ephesians o Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 paingon 9. Giingon dira nga kay tungod sa grasya sa Dios naluwas kamo pinaagi sa inyong pagtuo kang Hesukristo. Kini gasagikan sa Dios ug dili pinasikat sa inyong mga binuhatan. Busa wala gayoy makapasigarbo. Tungod gyud kini sa grasya sa Ginoo. Pero nganong naay grasya? Kay pinaagi man pud ni sa pagtuo kang Hesukristo sama sa gibuhat atong kriminal. Napagyod sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 6 o James 4:6. Apan gikaluy-an gayud kita sa Dios. Mao kana nga nagaingon ang kasulatan. Gisumpo sa Dios ang mapahitas-on apan kaluy-an niya ang mapainubsanon. Mateo 23 bersikulo 12. Ang nagapataas sa iyang kaugalingon ipaubos sa Dios. Apan ang nagapaubos sa iyang kaugalingon ipataas sa Dios. Naapa? Unang Pedro, kapitulo 5, versikulo 6. Busa, pagpasakop kamo sa gahom sa Dios, kay moabot ang adlaw na pasidunggan niya kamo. Ang kriminal nagpaubos sa iyang kaugalingon ug nagpasakop siya kang Jesus. Mao katong gipasaligan siya og paraiso. Busa karon, idasig ko kamo nga mobuhat og lakang padulong sa pagpasaylo. Kini siya mahimo nga malisod kaayo apan worth it kaayo kini. Pagsugod pinaagi sa pag-acknowledge sa imong kasakit nga gadaladalahon ug ang tawo nga hinungdan ana nga sakit.
Pangayo sa Dios nga ikaw hatagan og kusog nga makapasaylo og ma-let go o mabuy-an ang palas-anon nga imong daladala. Reach out sa kato nga tawo o di ba ka pag-decide lang nga ipalingkawas nimo sila sa utang nila sa imo o sala nila sa imuha. Hinumdumi na ang pagpasaylo kay proseso. Og it will take time. Pero worth it siya sa katapusan. Ang pagpasaylo kay dili sayon apan timan ikini. Posible siya. Posible. Pwede natong lantawon ang ehemplo ni Jesus sa pagpasaylo. Bisan pa man na siya gibudhian siya, gisalikway o gilansang sa krus sa iyang mga kaliwatan, mga Hudyo, iya gyapon silang ipasaylo. Ug sa katong naa siya sa krus, niingon pa siya nga, Amahan ko, pasaylua sila kay wala sila kabalo sa ilang gabuhaton. Kung si Jesus makapasaylo sa mga nakasakit sa iyaha ug ayo, kita usab makapangitaan ng kusog ug kaisog nga mopasaylo sa mga nakasala kanato. Daghan pa kayo mga rason nganong mopasaylo. Daghan pod mga pamaagi nga pwede nako ingon isip pagtudlo unsaon ang pagpasaylo apan kanilang gayud ang ibilin ko kanimo. Isip tabang ko kanimo. Una, pakilista ang mga tao nga nakasala kanimo. Katong mga tao nga hinungdan sa imong mga aligutgot sa kinabuhi. Katong mga tao nga dili nimo kaya mapasaylo. Ikaduha, palihog kog adto sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 14 paingon 15. Diri giingon, kung pasayloon ninyo ang mga tao nga nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga langit nun. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga langit nun. Grabe no? Pili lang ka. A. Gustuhon og paningkamutan nimo nga pasayloon kas Ginoo? Kung oo, tumano nato ang iyahang ingon nga pasayloon ang mga tawo nga nakasala sa imuha. O B. Dili nimo gusto pasayloon kas Ginoo sa mga sala nimo sugod sa una hangtod sa kahangturan. Kung di ka gusto mapasaylo sa Ginoo, ayaw pasayloa ang mga nakasala sa imuha. Dili gumanugo nimo. Ang ako alang, una-unaon nimo ang kondisyon sa Ginoo. Asay kondisyon. Kung buhaton nimo ni, o ni, kung dili ka, dili pod. Usa, kung gusto nimo mas mapasayon ng imuhang pagkinabuhi, higala ko. Isipa gayud og ayo ang ingon sa Ginoo sa imuha. Pag-ampo og tumana kung unsay iyang gisugo sa imuha. Ana lang. Salamat sa pagpaminaw. Dalay ko ng Diyos. Ako di ay si Juan.